sa imo kang kinabuhi. Naghisgot man ta og mga butang. Apan dili lang ni butang angay na to gahisgutan kung dunay kabaguhan sa atong kinabuhi. Kung dili sa atong mismong nga pagkinabuhi, mga kaigsunan. Giuluhan ako ni og brand new. Sa inyo nga pagpaminaw sa atong nga series sa matag gabi, doon na ba'y brand new? Makahatag banig kabaguhan, kanimo, ug kanatong tanan, mga kaigsunan. Apa sa dili pa ta magpadayon, ako mong ihangyo sa pagduko sa tungulo alang sa tong pagampo. Labing gamhanan, balaan na mo nga Dios. Karon nga buntag Ginoo sa adlaw nga balaan, ning adlaw nga igpapahulay. Nagampo ko Ginoo nga ikaw magiguban kanamo. Gamihi kami sa imong balaan nga espiritu. Aron ang imong nga pulong Ginoo mahimo nga tamis sa among idulongog ug maghatod kanamo sa paggalagad nga matinumanon. Salamat ining tanan. Itugyan namo ni uban sa kapasayloan sa among mga sala. Gamita ko nini takna sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Kung maghisgot ag brand new, mga kaigsunan, daghan kay ganahan basta bago. Labi na og doon na kay bago nga sakyanan, doon na kay bago nga motor, doon na kay bago nga bike, doon na kay bago, basta bago, mga kaigsunan, ang mga batanon na to, ganahan kayo. Gani akong gitanaw, unsa man ang mga posible nga ganahan sa mga batanon kung maghisgot ta og bago. Doon ay gitawag din iksod kaning mga technology, kining mga gadgets. Ang atong nga mga batanon, ganahan kayo og bago nga cellphone, bago nga earbuds, bago nga smartwatches, bago nga mga butang, no? Muna ilang ganahan. Usahay, atong pong i-consider, usahay kung mopalit ag bago, kana pong branded ba ni siya, mga kaigsunan? Quality ba ka ni siya? Basig mopalit kag bago, o niya pilalang ka mga bulan, pilalang ka tuig, dali ra day siya badaot. Pero kung maghisgot kag bago, bisag baratuhon, mga kaigsunan, grabe ni kalipay sa ato nga mga batanon, sabot na og branded. Mao ni ang gusto sa mga batanon, mao na nga halos tingali, no? Halos tingali. Majority tingali sa atong mga batanon, doon na gayoy cellphone, mga kaigsunan. Mao ni ang mga pasibo nilang ganahan. Unsa pagyod, kining social media. Kung doon ay bago nga trending, mga kaigsunan, musakag yun na ang views, musakag yun na ang mga likes, kaya gano'n ganahan man sila ang mga bago. Labi daw siya, mahimuot biyata ning social media, igsoon. Kung magbutang ka, mag-vlog ka, o mga kristohanon, maglibog ka nga, gamay ra kayo ang mga views, gamay ra kayo ang mo likes. Pero kung kinabuang na gani, mga kaigsonan, mga pangkat, igong gitawag na sa mga terminology sa ato nga mga batanon kanang pangkatok na gani, grabe, moabot og millions nga mga views, mga kaigsunan. Mao ni kay mga trending man, no? Sunod kaning mga fashion, kaning mga style, ganahan sila mga bago. Nayuban nga mga batanon nga ganahan kay pampiting, nayuban mga batanon nga ganahan kay sila og lawlaw, nayuban nga mga batanon nga ang estilo sa ilahang pagsanina, no? Usahay, ganahan kayo og bago. Usa ka panahon igsoon sa diya nga na-assign ko sa Osamis. Dito mga batanon, na mangita mangyug ko kanang barbiruhan. So sa diya dito ko sa barbiruhan, giinan ako ang barbero nga, ingko boss, tupihi ko sa bago karon nga style dinhi sa Osamis, kay bago pa man ko na transfer ato sa Osamis. Siya, sige sir, tupihan di ka sir kanang usa sa mga trending karon nga panahon na sir. Kung sa mana, siya nga tupihan ti ka sir kanang binlan ra nakagbuhok diri sir. Dayon ato ding sinaw-sinawan diri sir, iuno ta na sir. Diri po sa pika sir, iuno na to sir. Dayon kanang imuhang buhok Kristo nga sir, ato anang kulor-kuluran sir. Ug mao nay usa sa mga sikat karon diri sir. Ako di siyang gingnan nga kanang makabagay sa dagway sa pastor, kay pastor man ko. Siya na, pastor, wa gyud kay angay ana pastor. Usay na yung mga batanaw na to nga bisag dili agayan, no? Bisag dili agayan, pero kay bago man, trending man, mo may estilo, mo may sikat yatong panahon na, ay buhaton gyud, mga kaigsunan. Bisag dili bagay sa ilahang ang sanina, dili bagay the way sila nga magsanina, kay mo lagi daw ang trending, mo lagi daw sikat, ilahag yapong sundon, mga kaigsunan. Apasultihan mo na ko karon mga batanon, mga kaigsunan. Kung magisgot kag bago,
ato mang na-focus sa mga butang o atong makita mga kaigsunan. Apan ang pangutana din what if ang brand new wasn't just about things, but about you? Sa imo kang kinabuhi, naghisgot man ta og mga butang. Apan dili lang di butang angay na to gahisgutan kung dunay kabaguhan sa atong kinabuhi. Kung dili sa atong mismong nga pagkinabuhi mga kaigsunan. Doon na ba'y kabaguhan kanimo igsoon? Sa imong pagpaminaw, gikan niatong Domingo hangtod kagabi mga kaigsunan. Makaingon ka nga nausab ko sa pulong sa Ginoo. Doon na gayoy kausaban sa akong kinabuhi. Makaingon ka mura og nalahi na gyud. Doon na gyud kausaban, quality nga kabaguhan sa akong kinabuhi. Na mausab ang akong paglantaw, mausab ang akong pagkinabuhi, dili na kaniadto, dili na sa unang panahon nga ako sa kasalawayon, pero tungod sa pulong sa Ginoo, daw ang akong kinabuhi mingsubay na sa insakto gadalan. Apa doon na po yung mga bata no nagingon, posible ikaw, mga kaigsunan, mga kaigalaan. Pastor, bisag unsaon na po pagpaningkamot, mubalik yung ko sa karaan ako nga pagkinabuhi. Bisag unsaon na ko pagpaminaw, Pastor, pila lang ka mga adlaw, pila lang ka mga semana or bulan, mubalik ka gihapon ko sa akong karaan nga pagkinabuhi. Daw paminaw na ko, murag dili na tingali mausab, Pastor, kay mao naman yun ni ko. Ingani naman yun ko. Ako na lang yun ni agwantahon. Dili na yun tingali ni mausab. Apasultihan mo na ako karon nga buntag mga batanon, mga kaigsunan. Dili gayud ikaw makausab sa imong kaugalingon lang nga pagpaningkamot. Kay bisag unsaon nimo pagpaningkamot, agiyawa usab naningkamot usab nga ikaw magpabilin ni anang estilo sa imong kinabuhi nga wa na gayoy kabaguhan. Apan duna ko i-introduce kaninyo. Kung gusto kag kabaguhan, kung gusto kag dunay kausaban, ang kabaguhan, bago nga kinabuhi, diha lamang nato makita diha kang Kristo mga batanon. New life in Christ. Sama sa usa ka tanom mga kaigsunan. Sa diya nga imo nang itisok dito sa yuta, sa diya nga moturok mga kaigsunan, makita nimo ang kanindot sa bao nga tanom. Ingana nga gisaad sa Ginoo sa imong kinabuhi mga batanon. Posible ikaw mga kaigsunan, kanuna ikaw nagatanaw o nagasuporta sa atong Hope Channel. Kanuna ikaw naminaw sa pulong sa Ginoo nining atong Hope Channel. Daghan ng mga mensahe nga atong nadungog. Apan posible wala ra gyapon epekto sa atong kinabuhi. Apan karon nga buntag mga kaigsunan, dako kini nga mensahe alang kanimo nga bisan sa ato nga pagkinabuhi, ato yung tagaan o baghari unta kanunay si Kristo sa atong kinabuhi. Kay sultihan mo na ako igsoon, kung dili nimo tugutan si Kristo nga mohari sa imong kinabuhi, bisag unsao nimo mga kaigsunan, dili gayud makabaton ikaw og lig-on og tinud-anay nga kausaban. Apan sultihan mo na ako, kung si Kristo na gani ang muusab, si Kristo na gani ang moghari sa imong kinabuhi, doon na gayoy kabaguhan sa imong kinabuhi. Mauning ingon ni Apostol Pablo mga kaigsunan, diya sa kaduhang Korinto 5 versikulo 7, nag-ingon siya diya, therefore, if anyone is in Christ, pagkanindot kayo sa statement ni Apostol Paul, ingon siya, therefore, kung mag-isgot kay kag therefore diya sa Biblia, nagpasabot God, panapos sa iyang pakigsulti. Ingon siya, therefore, sa katapusan, if anyone is in Christ, he is a new creation. Dunay bago nga binuhat. Ingon pa diyan, all things have passed away. Behold, all things have become new. Ako nang hinaot mga batanon, mga kaigsunan. Nga dining ato nga series sa ato nga Voice of Youth, dini sa ato nga Hope Channel Southwestern Philippine Union Conference, maghatag unta ni og luna sa puluyanan ni Kristo nga magpabilid sa atong kasig-kasig nga mo'y iyang puy-anan mga kaigsunan, puy-anan sa balad nga Espiritu aron dunay kabag-uhan sa imong kinabuhi. O kanang kabag-uhan mga kaigsunan, sultihan ko ikaw, quality kana nga kabaguhan, tinud-anay kana nga kabaguhan, tungod kay ang Dios mismo nga nasayod sa creation sa tao, nasayod siya kung unsaon niya nga ang tao mahimong bag-o diha sa iyang atubangan. Kabaguhan,
Nini nga verses mga kaigsunan, dunay pila ka mga punto nga akong ibilin kanyo nga unsa ang kabag-uhan nga atong makita, atong maeksperiensyahan sa atong kinabuhi-isip mga batanon o mga kaigsunan o mga ginikanan. Una mga batanon, mga kaigsunan, kung si Kristo nasa atong kinabuhi, doon na tayo brand new heart. It's a divine transformation. Brand new heart. Gani nag-ingon siya diya sa verse 17, mga batanon niyon siya, condition, if anyone is in Christ, he is a new creation. Dunay kabag-uhan sa atong kasing-kasing. Posible ang imong kasing-kasing madinumtanon. Posible ang imong kasing-kasing puno sa kasuko. Posible ang imong kasing-kasing puno sa pagsilos. Posible ang imong kasing-kasing puno sa kalagot sa imong isikataw. Ang imong kasing-kasing daw grabe kahuot. Nga dili na nimo makaya usahay sa imong pagkinabuhi. Nga moabot sa imong hunahuna nga wa na kay paglaom. Apan sultihan ko ikaw karon nga buntag. Kung naa si Kristo sa atong kinabuhi, kung ato siyang ipasulod sa atong kinabuhi, doon na tayo bag-o nga kasing-kasing. Kini nga bag-o nga kasing-kasing, mga batanon, mga kaigsunan, it is a divine transformation. Usbon sa Ginoo i-transform ang atong kasing-kasing gikan sa ngilad nga kasing-kasing ngadto sa bag-o nga kasing-kasing, ngadto sa itom nga kasing-kasing, ngadto sa pula nga kasing-kasing nga may gugma, mga batan-o mga kaigsunan. Gani nag-ingon si Ellen White. Guwapo kay tambag ni Ellen White diha sa Desire of Ages, page 173. Nag-iyon siya, when the Spirit of God takes possession of the heart. Kung ang Espiritu sa Diyos doon na gani luna sa atong kasing-kasing, siya'y maghari sa atong kasing-kasing, ingon si Ellen White, it transform the life. Doon na gayoy kausaban, doon na gayoy kabaguhan sa imong kinabuhi, ug magsugod na diha sa atong kasing-kasing. Gani nag-ingon siya, sinful thoughts are put away. Kanang makasasala kayo nga pagunahuna, kanang madinuntanon kayo nga pagunahuna, kana siya ato kanang masalikway. Ingon pa din evil deeds are renounced. Ato na yun ng isalikway. Di na nato nataga ang pagtagad kanang mga daotan nato nga mga binuhatan. O nag-ingon siya, love, humility, peace, take the place of anger, envy, and strife. Kanang atong kasuko mapulihan sa love. Kanang atong envy, kanang atong strife, mailisan sa humility o peace. Mauna ang mahitabo, mga kaigsunan, kung ang atong kasing-kasing ipausab nato ngadto sa Ginoo. Ingon si Ellen White, it transform the life. Doon na gayoy kausaban sa kinabuhi. Ingon pa ning usa ka writer, usa ka magsusulat, ingon siya, the miracle of redemption is that God turns me into the standard of Himself. Pagkanindot kayo igsoon nga sa unang panahon tingali, ikaw usa ka batanon nga salawayon, usa ka batanon nga way paglaom, usa ka batanon nga sa mata sa mga tao, ikaw wala nagyoy paglaom, ug ngit-ngit pa sa alkitran ang imong kinabuhi. Apan sa diya nga imong itugyan ang imong kinabuhi. Yung imong kasing-kasing imong ihatag gadto sa Ginoo. Ang imong kinabuhi mahimong susama kang Kristo nga ang Ginoo mo'y maghari sa imong kinabuhi. Gani ingon pa si Ellen White, the change of heart by which we became children of God is in the Bible spoken of as birth again. It is compared to the germination of the good seed sown by the husbandman. In like manner, those who are just converted to Christ as newborn babies to grow up to the nurture of men. Pagkanindot kay Igsoon, ang atong kinabuhi sama sa usa ka bag-o nga tanom, nga gitanom sa usa ka magsasaka, usa ka mag-uuma, ug sa diha nga motubo, dunanay lahi nga panglantaw, lahi na nga structure, lahi na nga kinabuhi nga atong makita. Ug ang atong kinabuhi magtubo nga himsog ug puno sa pagtuo. Pagkanindot kayo sa tambag ni Ellen White.
Gani, nag-ingon din sa Ezekiel 36 verse 26. Ezekiel 36 verse 26, nag-ingon, I will give you a new heart and put a new spirit within you. Sultihan mo na ako, mga batanon, mga kaigsunan. Kung atong ipasulod si Kristo sa atong kinabuhi, siya'y maghari sa atong kinabuhi, doon na tayo bago nga kasing-kasing. Unsa pagyud mga batanon, mga kaigsunan. Kung na si Kristo sa atong kinabuhi, gawas nga doon na tayo brand new heart, doon na sab tayo brand new break. Death to the old life. Nag-ingon siya diha sa maong verse, mga kaigsunan, all things have passed away. If anyone is in Christ, old things have passed away. Kung na si Kristo sa atong kinabuhi, mga batanon, ang karaan nato nga mga pagkinabuhi, mahanaw kana, mga kaigsunan. Magpasabot na nga, death to the old life. Doon na natay kabaguhan tungod kay kita napatay o gipatay na nato ang atong karaan nga pagkinabuhi, mga batanon, mga kaigsunan. Gani nag-ingon si Ellen White sa The Acts of the Apostle, page 477. Ingon siya, the old life of alienation from God has passed away. The new life of reconciliation, of faith and love has begun. Sa diha bitaw, mga batan, kung na si Kristo, doon na natay bago nga kinabuhi. Kay ang karaan natong kinabuhi, mahanaw na kana, ug maginay-hinay sa pagkinabuhi. Ang imong kinabuhi, nga doon ay pagtuo, doon ay reconciliation, ug doon ay gugma, mga batanon, mga kaigsunan. Pagkanindot kayo, kung na si Kristo, makaingon yun taga, kung makita na to ang atong karaan nga kinabuhi, mingon yun taga, way lami ni nga kinabuhi. Walay lami kadto nga kinabuhi, kay kadto nga kinabuhi naghatag ka nato ko og naghatag nato og kalaglagan og kadautan sa atong kinabuhi. Apan sa diha nga imong isalikway ang tanan tungod kay ang Ginoo na sa imong kinabuhi, maglibog ka, mga batanon, kay ikaw makibalo sa pag-reconcile. Sa diha nga ang imong kinabuhi naa diha sa Ginoo, doon na kay pagtuo og doon na kay gugma, mga kaigsunan, mga batanon. Ingon pa diha sa Romans 6 verse 6. Knowing this, that our old man was crucified with him. Knowing this, that our old man was crucified with him, that the body of sin might be done away with. Tanan nga mga sala, tanan mga dautan nga mga binuhatan, ato na nang isalikway, mga kaigsunan. Kay kanang tanan ato nang giuban, ato nang gikuyog, gipakuyog na nato dito sa kamatayon ni Kristo, dito sa cross, kay gitagaan na taniya og bag-o nga kinabuhi, mga kaigsunan. Pagkanindot kayo, kung naa si Kristo sa atong kinabuhi, doon na tayo bag-o nga kasing-kasing. Kung naa si Kristo sa atong kinabuhi, ang karaan natong kinabuhi, ato nang ihikling, ato nang isalibay, og di na nato tagaan pa, og pagtagad, mga batanon. Ikatulo, kung na si Kristo sa atong kinabuhi, doon na tayo brand new identity. Identity. Living in the new life. Kung doon na kay bago nga kinabuhi, ikaw usab man kinabuhi ka bago. Lisod kayo, mga kaigsunan, nga moagkon ka nga na kay bago nga kasing-kasing, pero ang imong pagkinabuhi susama sa kaniadto. Gani nag-ingon dini sa ato nga pagtuon, mga kaigsunan, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. Naabay dakulang ison sa kabaguan? All, ang tanan dunay kabaguhan. Ang tanan dunay kausaban. The way nga ikaw mong kigsulti, the way nga ikaw magkinabuhi, the way nga ikaw maglakaw, the way ikaw motarbaho, the way ikaw magnegosyo, sa unsa nga paagi.
dunay kausaban sa imong kinabuhi, duna kay bag-o nga identity. Sa una tigaling panahon, ang uban mga tao makakita nimo, mapalayo sila kay gilad kay kag pagkinabuhi. Posible ang uban magtanaw pa lang diyan nimo, grabe na ang ilang paghukom. Posible kung ang tao magtanaw nimo, mingon nga kini nga tao, kini nga batanon, daw wala gyud nga paglaom. Mao na ang imong identity sa unang panahon. Makakita sila nimo, ang imong identity usa ka kawatan. Makakita ang tao nimo, mingon sila kini nga tao usa ka moderer nga tao. Kini nga usa ka tao, usa ka supakiro kayo nga tao. Kini nga tao usa ka hilabtanon nga tao. Kini nga tao, kini nga babae, kini nga lalaki, usa ka marites o marisol kayo nga tao. Mao na ang imong identity. Pero sa diha nga ikaw muduol di Kristo. Sa diha nga imong itugyan ang imong kinabuhi. Kung naana si Kristo sa imong kinabuhi, doon na kay bag-o nga identity. Living in the new life. Lahi na ang imong kinabuhi. Di na susama kaniadto. Di na susama nga mga kaagi. Mingon na mga tao, tudag gidako kaayo ga kausaban nining usa nato kahigala. Gani nag-ingon si Ellen White, mga batanon, mga kaigsunan, by beholding, we become changed. By beholding, we become changed. The more closely you associate with Christ, the more clearly you will reflect His image. Kana bitaw maglakaw gabingon nga, murag mahumao na yun mong dagway ni Kristo. Mahumao na mo pagkinabuhi diha ni Kristo. Pagkanindot kaayo mga kaigsunan, by beholding, kanunay na to nga pagduol, paglandaw, pakigsuod sa Ginoo, the more closely you are, the more nga ikaw kanunay nakiglambigit, nakigkauban sa Ginoo, the more nga ang imong kinabuhi na ginayhinay sa pagkaklaro sa kinaiya ni Ginoong Hesus mga kaigsunan. Abi ninyo, daghang kayron nga mga batanon nga makita na to sa TV. Nga grabe, miabot na ang mga pagrayot, doon na din na mohadlok sa pagbuhat og dautan ngadto sa iyang isig katao. Daghan na karon nga mga batanon nga grabe na kayo ag bisyo. Daghan na kayo mga batanon nga ang ilang kinabuhi daw kalibutanon na mga kaigsunan. Gani doon na study nga akong nakutlo mga kaigsunan nga ang mga batanon nga dili makalahutay sa ilang pagtuo, usa sa rason mga kaigsunan mao ang kalibutanon nga pagkinabuhi. Mga material nga mga butag sa kinabuhi nga mao'y makhatag og babag sa ila nga pagtuo sa Ginoo. Apan sultihan mo nako karon mga batanon. Kung imong itugyan ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo, kung imo lang yung tagaan o pagtagad sa pila ka panahon ang Ginoo sa imong kinabuhi, dunay kausaban sa hinay nga paagi kanang nga kausaban, usa ka quality nga kausaban tungod kay ang nag-usab kanimo, ang nag-create kanimo og kanako mga kaigsunan. By beholding, we become changed. Og makita, the more clearly you are, will reflect the image of Jesus Christ. Sa imong pagkinabuhi, mingon din mga tao, pagkanindot, lahi na yun ni nga tao nga akong nailhan. Ingon pa sa Colossians 3 verse 3, for you died and your life is hidden with Christ in God. Ang atong kinabuhi, natago, hide, diha ni Kristo mga kaigsunan. Pagkanindot kayo nga si Kristo dasi mong kinabuhi ug sa diha nga ikaw maglakaw maingon jud dayon tong mga tao pagkanindot doon nagyoy kausaban ni ini nga tao. Nagyon pa ni usa ka magsusulat, the Christian does not think God will love us because we are good, but that God will make us good because He loves us. Si Kristo igsoon, ihatang himuon ta niyang bago, himuon ta niyang maayo, himuon ta niyang buutan tungod kay siya nahigugma kanato. Dili kay
magbuhat tag maayo aron ang Ginoong makigugma kanato. Kanang imong pagbuhat og maayo, bunga kana sa imong gugma ngadto sa Ginoo. Bunga kana sa gugma sa Ginoo nganha kanimo mga kaigsunan. Mauna ang gipasabot diha. Kung gusto ka og lahi nga identity, kung gusto ka nga may kausaban, usahay ang mga batanon, usahay kita naglantaw nga dunay kausaban sa diha nga makwartaan ta. Doon na yung mga kausaban. Labi na o buabrod ta mga kaigsunan, pag uli na to, doon na kausaban. O ka na maka-eskwila ta, makahuman ta, niya ma-master ta, niya ma-doktor pag yun ta. O niya taas kay ato ang nagipangkabot nga posisyon, usay doon na kausaban. Muna nagtanaw na itong kausaban, imbis usay maayo, usay dili maayo. Apan dili ang posisyon. Dili ang katungdanan, dili ang salapi, dili ang kurso, ug uban pa diha mga kaigsunan, nga makahatag kanimo og kausaban sa pagkinabuhi diha ni Kristo, gawas lamang ni Kristo mga kaigsunan. Doon na tayo bag-o nga identity sa atong kinabuhi. Sunod mga kaigsunan, kung naa si Kristo sa atong kinabuhi, doon na tayo brand new mission. Called as Christ Ambassador. Nagingon diya sa verse 20 sa ikaduhang Korinto, kapitulo 5 mga kaigsunan. Ingon siya na, now, then, we are ambassadors for Christ, as though God were pleading through us. We implore you in Christ's behalf. Sa ato pa mga kaigsunan, we are ambassadors for Christ. Doon na bag-o nga misyon sa atong kinabuhi. Kay doon na naman kay bag-o nga kasing-kasing. Imo naman gisalikway ang karaan nga kinabuhi. Doon na kay bag-o nga identity. Kinahanglan nga doon na tayo bag-o nga misyon. Sa una, kung ang imong nga misyon lahi, makigbuhat og daotan ngadto sa imong isig katao, karon ang imong nga misyon mauna ang pagsangyaw sa kausaban ni Kristo tungod sa pag-usab niya kanimo, mapakita nato og di ka maulaw sa pagsulti sa gugma sa Ginoo. Nahinumduman ako mga kaigsunan ng usa ka eksperyensya akong ikot nga akong amigo si Pastor Eugene de la Piña o si Pastor Sigundino Asoy, ang atuang Sabbath School Director sa Southern Asia Pacific Division. Nadunggan ako si Pastor Asoy nga naghatag siya og istorya sa kinabuhi nila ni Pastor Eugene. Kay sila mang amigo sa una dito sa Mountain View College. O niya sa diha nga nagbiyahe sila, nagsakay sila og bus. Bingingon si Pastor Eugene kang Pastor Asoy, bay, muwali ko diri sa bus. Si Pastor Asoy pod medyo di kay siya katuo kay muwalig bus. Siya, pero sa di pa ko muwali bay, ikaw mo imo kanta. Mag-special song ka before ko muwali. Tuod mga kaigsunan, yango-yango po si Pastor Asoy nga mukanda siya before muwali si Pastor Eugene. Intindog si Pastor Eugene. Pagtindog ni Pastor Eugene, nagwali si Pastor Eugene de la Piña. Ingon pa niya, sa di pa ko magwali mga kaigsunan, naman ko'y kauban din si Gundino Asoy, ako sa siyang pakantahon, napugos og kanta si Pastor Asoy sa bus. Og sa diha nga nagwali si Pastor Eugene. Amazingly mga kaigsunan, usa ka kaniadto nga ngilgig ang kinabuhi. Og sa iya nga pagwali, dunay usa kahamiling kalag nga nabag-o tungod sa iya nga pulong. Ingon pa ni Pastor Asoy, muwali magadi ka maulaw, wa kita maulaw sa una nga magbuhat og dautan, wa kita maulaw sa una nga mubuhat ta og dili maayo sa tong isig ka tawo, di ta mohadlok og mubuhat og dautan. Unya karon inon nga Pangginoo, maulaw na hinuod ta. Abi yung mga kaigsunan, ayaw kaulaw. Ipakita nga dunay kausaban. Kaysa diya nga dunay bag-o na nga kinabuhi. Kang imong bag-o nga kinabuhi, nagdala ka na og bag-o nga misyon. Nga ag-uban usab makakita sa kabaguhan ug doon na po'y kausaban sa ilang nga kinabuhi. Kana nga misyon mga kaigsunan, called as Christ Ambassador. Gani kung imong basahon sa Mateo
Mao na ang Great Commission. Kung imong basahon sa Mateo 28, versikulo 19 ngadto sa 20. Giaghata sa Ginoo. Kung dunay kabag-uhan sa imong kinabuhi, ayaw kahadlok sa paglakaw. Kung dunay kabaguhan sa imong kinabuhi, ayaw kahadlok sa paghimo og susamang disipulo, sama kanimo nga dunay kausaban sa kinabuhi. Ug nag-ingon siya dinhi, baptizing them in the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit, teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always to the very end of the age. Mga batanon, mga kaigsunan, kung nunay kabaguhan sa imong kinabuhi, ayaw kahadlok sa pagmensahe nga naghatag kanimo kabag-o sa imong kinabuhi. Ayaw kaulaw sa pagsulti sa kamaturan ngadto sa uban, ug tudluy sila sa imong nakatunan nga mohinungdan nga nausab ka sa imong kinabuhi. Kay sultihan ko ikaw, mga batanon, mga kaigsunan, bisag dili lang gani ikaw nga mosulti. Unya makita nga dunay kausaban sa imong kinabuhi, duna gayoy paglantaw ag uban sa pagsunod kung unsa ang imong gibuhat nganong nga ikaw dunay kausaban. Ayaw kahadlok. Kaya ang saad sa Ginoo, grabe kalig-on, mga batanon. Kung ikaw giusab sa Ginoo, doon na kay pagsalig sa Ginoo. Kung ikaw gitagaan og kabaguhan sa Ginoo, doon na ikaw pagsalig nga ang saad sa Ginoo kung siya magauban kanimo sa tanang panahon. Grabe kinang giingon diha. Kanang nga statement sa Mateo 28, versikulo 19 hangtod sa 20, mga batanon, mga kaigsunan. Mao kana ang statement ni Jesus Christ. Grabe kayang sadi yun siya. Surely, I am with you always. Dili panagsa. Sa tanang panahon, basta dunay kabaguhan sa imong kinabuhi, imo ning kuptan nga pagsalig kay bisan sa katapusan sa panahon, siya mag-auban kanimo ug kanako ug ang atong kinabuhi magdala sa himaya sa Ginoo, mga batanon ug mga kaigsunan. Muna nag-ingon si Ellen White siya nga tambag. Ingon siya, every true disciple is born into the kingdom of God as a missionary. Missionary. Magministeryo tang ngadto sa uban. Ipakita nato kung unsa day ang kanindot sa kabaguhan. Ipakita nato kadunay kausaban sa atong kinabuhi. Nga tungod lamang ni Kristo sa atong kinabuhi ug atong giyahan ang uban nga makabaton ngadto kag Kristo aron sila usab maka-eksperyensya sa imo ug sa ako ug na-eksperyensyahan. Gani nag-ingon si Ellen White siya gatambag, the Church of Christ on earth was organized for missionary purposes. Purposes. Missionary purposes, mga batanon. Ingon pa niya dinhi, and the Lord desires to see the entire church devising ways and means by which high and low, rich and poor may hear the message of truth. Bisag pobre, dato, taas, ubos, ang tanan, maabtan sa mensahe sa Ginoo. Ug ikaw maoy gitawag tungod kay dunay kausaban sa imong kinabuhi. Lisod manggod na nga magsulti ka sa kamaturan. Magsulti ka sa gugma ni Kristo. Unya wa kay gugma. Lisod kayo mga kaigsunan nga magsulti ka sa kamaturan, pero wa nimo ang kamaturan. Muna kay ikaw giusab sa Ginoo. Ang imong kinabuhi ebidensya sa kamaturan sa kausaban. Ayaw kahadlok nga ikaw gisugo sa Ginoo ug ikaw mosunod tungod kay ikaw giusab sa Ginoo aron mahimong misyonaryo sa iya nga ngalan, mga batanon. Hinumdumi, ikaw ug ako gitawag sa Ginoo, mga batanon. When we are a new creation in Christ, kung bag-o tang nga pagkinabuhi na usab diha kang Kristo, we have a brand new heart. It's a divine transformation, mga batanon. When we are a new creation in Christ, we have a brand new break. Death to the old life, the old self. When we are a new creation in Christ, we have a brand new identity, living in the new life. When we are a new creation in Christ, we have a brand new mission called as Christ Ambassador.
Busa karon nga buntag mga batanon, mga kaigsunan. Akong iagat ang mga batanon. My dear young people, you don't have to wait until you're older to be a brand new. Dili na ka mag-ingon nga, Pastor, hulato lang nako nga nanakoy stable kayo nga trabaho, anak ko nga makabaton o kabaguhan sa akong kinabuhi. Dili, Pastor, o niya matiguan ako. Ayaw hulata. Karon ang panahon nga makabaton ikaw o bag-o nga kinabuhi sa imong pagkinabuhi. You don't have to fake it, hide it, and fix it on your own. Di ni mo na mabuhat, pinaagi lang sa imong kaugalingon, nga imong tagu-taguan, dili ni mo na mabuhat, ug naginanglan ka diha sa Ginoo, mga batanon. O hinumnumi, mga batanon, mga kaigsunan. Jesus offers you a new heart. Jesus offers you a new life. Jesus offers you a new purpose right now. Dili ugma, dili sunod bulan, dili pila pa ka mga katuigan, kundili right now. Kung gusto ka nga mo glow up, kung gusto ka mga batanon nga mo grow up, kung gusto ka nga mo go up, o magdaog o hamiling kinabuhi diya sa tilan si Ginoo, si Jesus Christ nag-offer kaninyo, kanimo o kanako nga bag-o nga kasing-kasing, bag-o nga kinabuhi, bag-o nga katuyuan o kana nga kabaguhan, sugdan nato karon, mga batanon. Kay nasayo jud ko nga kung imong tugutan si Kristo nga magpuyo sa imong kasing-kasing, mahimo kang bag-o nining ato nga panahon karon. Kung imo siyang pasudlon, mga batanon, mahimo ikaw bag-o karon nga adlaw nga ipapahulay. Og pila ka mga panahon, sunod nga mga oras o mga bulan o mga adlaw, makita gayod ang kabaguhan sa imong kinabuhi. Nag-ingon ni si Pastor Joy Coles sa iyang nga tambag, when we are in Christ, we are not simply better people, better young people. We are a new creation. Let us walk in the newness of life, not in name only, but in spirit and action and mission. Pusa karon nga buntag, mga batanon, dapiton ko ikaw. Kung gusto ka og kabaguhan, kung gusto ka og bag-o nga kinabuhi, bag-o nga kasing-kasing, bag-o nga espiritu nga mo'y maghari sa imong kinabuhi, bag-o nga action ug mission sa imong pagkinabuhi, pasudla si Kristo sa imong kinabuhi o siya'y maghari kanimo hangtod sa walay katapusan, o ang imong kinabuhi maimong ihimplo o nagdala sa himaya ni Kristo. Imo bang ikalipay, mga batanon, ang pagdawat sa Ginoo? Kung ikaw gikapoy sa imong pagkinabuhi, pasudla ang Ginoo, kay kana nga kakapoy, ilisan sa Ginoo sa paglaom nga ligon. Kung ikaw puno na sa mga bisyo, this is the right time nga imong pasudlon si Kristo sa imong kinabuhi. Kay matingala ka, mga batanon, nga kanang imong ibisyo, imong nang matalikdan. Kay tungod, si Kristo mo'y maggiya kanimo sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Kung gusto ka og kausaban nga maglakaw nga bag-o, tuguti si Kristo nga magpuyo sa imong kinabuhi. Pag-ampo ta, mga kaigsunan. Labing gamahanan, balaan namo nga Dios. Salamat kayo, Ginoo, sa mensahe. Gusto kami bag-o. Gusto kami, Ginoong Diyos, ka magkabaton sa kabaguhan sa among kinabuhi. Apan naglisod kami, Ginoo. Apan salamat sa imong nga mensahe. Nga dili day lisod sa pagbaton ug kausaban sa kinabuhi. Dili day lisod kung usaw na mo pagbaton sa bag-o nga kinabuhi. Ikaw lang di ay among sampiton ug dawaton ug papuy-on sa among kinabuhi. Kay kung ikaw na mo'y maghari sa among kinabuhi, Ginoong Dios, ang among kinabuhi susama sa kinabuhi na ni Kristo. Ang among kinabuhi doon na gugma. Ang among kinabuhi doon na pagtuo. Ang among kinabuhi doon na paglaom sa among pagkinabuhi. Ug tuguti, Ginoong Dios, nga kini nga kabaguhan maghatod ka namo sa kadasig, sa pagsulti sa uban, sa pagpakita sa uban, kung unsa gayod kabililon kung dunay Kristo sa among kinabuhi. Kay sa among pagkinabuhi, Ginoo, kung ikaw na,
mo glow up kami. Kung sa among kinabuhi naay ikaw Ginoong Dios magapuyo, mo grow up kami. Kung ikaw Ginoong Dios maghari sa among kinabuhi, mo go up kami ug magdaog kami ug kinabuhi nga maandam sa imong pagbalik. Salamat kay Ginoong Dios sa mga batanon nga nag-apil sa mga Voice of Youth. Salamat sa mga ginikanan sa ilang financial support o sa ilang panahon sa pagsuporta. Salamat kayo sa mga pastors na nag-facilitate niini. Salamat kayo Diyos sa mga coordinators. Salamat kayo sa among mga administrators, mga directors nga nag-apil niini nga buhat, nga pinagi ni Ginoong Diyos na bansay namo ang amo nga mga batanon o nagiyahan ka namo sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Salamat kay Ginoong Diyos tining usa ka semana namo nga pagtuon. Nga kini nga adlaw mao kini ang sinugdanan sa amo nga pagkinabuhi nga bag-o nga kinabuhi diha kanimo. Salamat sa pagtubag. Itugyan na mo ning tanan. Pasayloa kami sa mong sala sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen.